po siguro ko nila i-report to itong akong mga ipang share sa inyo kay freedom of speech man no. At least na ni-share ba ito na naitingog ba nga nagpahibalo nga kanamay nga ana is dili gid siya maayo kaysa diretso ra mag-appeal nya pag-abot sa panahon wala dai mo ni income o naay mga kapital niyang pangbuyan nga lagko kaayo nya grabe ra ba kalisod kay pangitaw ng kwarta sayon ra kay gastuon may na nga pag naay inyong kwarta ma butang sa kuan insakto nga butang siya sa insakto kaysa maapil ang mayon ana mawala ra murag hangin ba igo ra mo labay sa imong mga kamot bitaw mag-loan ka kwarta daghan imong gibutang didto nga nag-expect ka nga mudaghan siya pero wala dito wala gamay ra kay mo balik ana balik man ganang wala pero gamay ra jud kayo lugi jud ka kay imong loan pila ka years na may impas pero katong kung dali ra pud kay nagastuon kung namang galing mo balik gamay wala mas maayo gitong mabutang siya sa insakto aron pag-abot sa panahon dili ka maglisod o di ka magkamang may pag-vlogger na lang siguro no pero kuha day karon nga panahon day no mga idol no grabe ka kusog kayo kusog ka ini karon nga kuan nga trabaho bitaw online gyud ni siya kining ginatawag bitaw like VA may pagka na ang inyong kuanon may pagka na ang inyong applyan pero kining VA trabaho ni siya dinhi siya ingon nga pare ang mga network marketing no magamit ba siya kanang di ako maka-explain about ang VA basta kung na may mga friends na may mga kaila duulan ninyo pangutana sa ila kung unsay mga pamaagi para makasulod ang nga trabaho kay dagko kay nagkitaan di lang ko magsaba no di lang ako i-mention kung kinsa to ako mga kaila nga dagko kita nang mayon ana kay basin malain sa guwa pero sa karon nga panahon kana nga trabaho virtual assistance na kadung mo ana pag-inquire mo kay dagko kay nagsiyag sweldo dagko pa ng sweldo sa kuan sa basta dagko sweldo may pag-ingon ana sige kay taas na mo na share so tana nga nakatagtog pagtuludan sa inyo mga idol no kay at least food ba makatabang kay mao ra magini atong main purpose ta nagpakaulaw-ulaw ko ning social media display ko sa kong naong nga makatabang bitaw sige mara sa ato mga idol no so see you sa akong next nga video